Hinay dong. Oh, sige, sige. Ato. Ato untuk baka. Ito untuk baka. Oh, lah baka, Dudung. Naregbaka ni Dudung. Nah. Ato bang diri, picturean teka. Hello mga kablawiks. Kauban mi sa akong anak. Kian mga kablawiks. Nak, mag-adot sa kuan sa baka ta, nak. Manguan mi baka mga kablawiks. Mong baka wala mairog ya. Ako nang dalaon mga kablawiks. Kung bata mga kablawiks. Kuan og baka. Akaw ko. Oh, lakawar ka? Hello mga kablawiks. Lakawar ko na siya. Oh, lakaw siya mga kablawiks. Oh. Naamami diri sa kuan mga kablawiks. Gidara sa Ginoo. Oh. Kuyog-kuyog mi. Ang anak. Bakara kay atong ibalhin. Ibalhin na to. Tigo kang bakad na. Tigo kang bakad. Di ka tigo. Luyas kong anak ko. Di ka tigo day kong anak. Kung bata no baka na mga kablawik so. Wala tawi kaon mga kablawik kay kaning nagatang wala mairog kay atang man kusong anak tao ni karon pa. Labuya mga kablawik so. Ano ito baka? Layo. Ha? Ano baka? Ito layo. Apoy baka dito? Ito po. Ano baka po? Namayakpak taon mga kablawik. La. Ito na. Ina ato irogon. Ha? Ato nang irogon. Okay. Mga kablawiks. Irog taon na mo dool ra po sa among gi na mga kablawiks. Oh, kaon nagbaka oh. Kaon taon. Kung anak, dong ay padauli dong. Baka na namayakpak taon. Baoy. Ha? Pod. Tingkod. Ibidyuhan man tika. Say mo yung kasulti. Ha? Inana, ako si Kian. Anak ni Papa GR. O Mama Christina. Andagan akong anak. Asa ka nagpuyo? Porta. Ha? Sa plaga. Oh, nagpuyo ko na siya sa plaga. Kung anak. Isakas babaw baka. Ha? Isakas babaw baka. Tumsa. Gutom. Tatag. Tutong mama dong? Ha? Tutong mama. Daog dahil. Kani. Nga.
Kani. Ay, ito sa awa pa day. Oh. Srini? Kau. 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 Kani. Kau. Sep. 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 Kani. Kau na. Ina. Akay na lang. Ukodail. Ini ako po. Kani na lang. Kani. Ukodail. Kani. Ukodail. Ay, Ukodail. patarong ko. Ukodail. Ako ni may blongon ko na ron. Ukodail. Blongon ko na ron. Na. Saan ganito? Tayo na. Ito na salida ako. Ito sa salida. Tayo na. Kani ba sa git? Tayo na. Na. Ah, sige kani. Tayo na po. Na. Tayo na. Na. Mani? Tuin. Drin gani siya. Sa nga number? 1. Kani. 1. Kani. 2. 2. Kani. 1. Edad ni Dodong. Dad. Pila edad ni Dodong? Papa. Edad ni Dodong? 3. 3. Isunod. 4. 4. Sunod. 4. Kani. 4. 5. 4. Sunod. 4. 6. 4. Ay, ba 6? 4. Sino 6? 4. Sino sabay naman mo? Sino? Sabay dong. 6. Ayaw na. Ayaw niyo na. Ayaw na. Sino? 6, 7.